bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmaligon og magmalawtayon. Kaya ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw ug ako maga Panimaya sa kabutagon. Humanang kangit-ngit nagatabon, sungalay siguro nga kagabiun. Ang Diyos nanuktok o nagahandong, nga sa kasing-kasing mo siya pasugyon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, biglasil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Puno sa Diyos atong paminawon, uban sa awit nga langit nun. Puno sa lakas nga inspirasyon, niilintag na sa ang timbaya sayon nga himuon, yan lang apan sa kapililhon. Ipakita Diyos nung pahiyom, uban sa pulong mahigugmaon. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabuntagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Ikaw ginagamit na karon, itugyan ang kaugalingon. Pag-ampuri mo pagdayon, ang Diyos kanimo magalikon. Tunabay biton sa purong kuditon niya sa kalangitan. Hatagi ako, Jesus, niya ng tanan. Panimbaya sa usag-usag, panimbaya sa imong pagmata, ang bidlisil sa kabutagon. Unang timbaya kanimo igsuon. Sa Diyos ang himaya, unang timbaya kanimo igsuon. Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Yes, good morning. Init nga kabuntagon. Ano yung Bugnaw. style Style. Pinatanon ba? Ay, sama. And of course, unya nato na hilabtan imong hairstyling sa pagkakaroon ako sang panimbayaon, no? Maayong buntag kasabot unta mo. Magandang umaga po at happy Sabbath sa mga viewers natin sa Luzon, especially sa mga silang viewers Tagaytay, sa Ilocos, Sur at Norte, sa Baguio. Good morning and happy Sabbath sa inyong tanan. Of course, sa mga isla sa Visayas, Samar, Leyte, Cebu, Bohol, ug bago lang naman na sayang nga doon na kami mga supporters and viewers sa Negros. Good morning and thank you for supporting Hope Channel. Central Philippine Union Conference, happy Sabbath sa inyong tanan. Yes, mainitong pagpangumusta namo og pagpanimbaya diha sa western part of Mindanao sa mga dapit nga maabot sa amo ang signal. Good morning diha sa Dipolog o Samis, Tangkob City, Zamboanga City, Pagarian City ug duhang ubang dapit. Good morning and happy Sabbath kaninyo.
Mayong buntag alang sa tanang mga kapaglaom namo diha sa Davao. Channel 58 ang Hope Channel Philippines dinha sa inyong cable provider. Bansalan, Magsaysay, Matanaw, and Davao del Sur. And we are also Channel 93 sa Phil Products cable provider dinha sa Negros Oriental, Siquijor, Mission. Good morning kaninyong tanan. Ingon man sa amo mga kapaglaom dinha sa General Santos City, Surigao del Sur, del Norte, and City, and all other places nga maabot sa atong signal. Good morning. Madyo aga, labi na sa atong mga kapaglaom, Misamis Oriental, Iligan, o Cagayan de Oro, part o Bukidnon, Malaybalay, Valencia, Hinguo, Kamigin. Daghang salamat sa pag-support o pagtanaw kanunay ninyo sa PSK. Well, so na Yes. natong kabatagon sa mga positibong balita because sa YouTube, no, a young Adventist filmmaker turns Bible prophecy into YouTube hit. Si Christopher Hudson, naghimo siya o kining ginatawag nga leopard vision. Isa kini siya ka representation or isang iyang version sa kang John nga sinulat sa Revelation 13. John's description of Revelation 13, a leopard-like beast with 7 heads including a deadly wound nga nitungha gikan sa karagatan. Para sa patilaw sa version ni Christopher Hudson nga hit karon sa YouTube ato ning tanawon nga video. Dili pa. So today I was seized by the Vatican police, but I still have the footage. So mga kapaglawan, para makompleto ang video and to get more lessons from history in history, visit YouTube. I-type lang ninyo ang leopard vision tungod kay kini ang klaro nga detalye sa Revelation 13 gikan kang Christopher Hudson. Wow. Ug sa ikaduhang balita nato mga kapaglaom, Syrian refugees dito sa Norway nakadawat og mga Biblia kani mga few days before Christmas, no. A group of Syrian refugees dito sa Norway received Bibles in Arabic and Farsi dito sa Vadsø, Norway. This group of people, they discover a church because of the local church members' generosity and accommodation. And dito po ang apan ang nakanindot po ani ang sa gamay ra ang nakabalo dito sa Norwegian nga church member, isa lang ang nakabalo sa Arabic. Difficult ang ila ang pag-communicate, but with the help of the Google Translate they were able to understand each other. Ang nakanice po ani no nga their church, their Sabbath school dito sa ilang church, nahimo siya multilingual klase na dayon, and kuan ba mudaghan na nice na kayo ilang mga language yes, gina-speak. Nice kayo dito International kay church they na were to. able to receive Bibles Yes. in Arabic and Farsi. Congratulations. Bisaya rin wala Yes. nila dito. And speaking of congratulations, ako pong i-congratulate ang Mountain View College for producing top 5 examinees during the licensure examination, nursing licensure examination last November 2015. Out of 18,500 examinees, naa nakabutang sa 5 kabuok ka estudyante ang nahimong uban sa top 10
gikan sa Mountain View College ng mga estudyante. Wow. Congratulations. Grabe. Siguro kung MTC. gawin. Yes, Basta og five ka. importante kay na tungod kay ang pag-ampo nagpadayon. Ang 10 days of prayer nagpadayon karon. Yes. So magpasalamat ta nga dunay mga mahitabo nga mga milagros kinabuhi nato nga Yes. dili nato mahibawan. Because of Yes. prayer. Yes. Salamat sa Okay. pagpahinumdum. O, karon ani anata sa atong Ang mga mga panghinuklog. Ready sa atong mga panghinuklog? Sometimes you have to forget what's gone. Appreciate what still remains and look forward what's coming next from Wow. Will Smith. Sometimes kuno you have to forget what's gone. So, leave it. Kung unsa tong wala na, forget. Dili na nato hinumduman. Yes, unsa tong naa pa, let us appreciate it. What's in the past, forever gone na to siya, te. And Yes. the only... And take the lessons Yeah, out of it. Lesson. and the only remains is the present, and the future is coming next. Importante diha nga kung katong past nimo imo tong mahayan kay para pag karon sa future nimo dako na kayo ka o Kinausap. kini kabaguhan. Word na No? kay Mm. kanabitong diya ka manukad. Yes. Yes, Asa ka na. it's also an inspiration of living your dreams, di ba? Okay. Yes. Yes. Hinungdan nga ang mga Pilipina nagadaog sa Miss Universe. Tama, Wow. matubag si Bing. Oh. Yes. Okay. Okay, Bing, birada Bing. Yes, diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, we are looking forward to be with you every Sabbath. And this time, we will give you the angelic voices all the way from Iligan City. I'm talking about the Revive. They will be serenading us diri sa Harana sa Kabuntagon. And today, let us also remember to value life because in Helping Hands, we are going to feature CDO Stray Heavens Incorporated kung unsa ang ilang advocacy ato ng tan-awon unya sa Helping Hand. Pagpasiguli, buluhaton sa matag usa. Ato ning importante kini sa atong kapanahonan karon. Ato kining sutaon unya makauban nato ang president sa sa Hope Channel Philippines, Pastor Nelson Paulo. Atong makauban unya sa Good Morning, Pastor. Well, diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, kanunay ming pasalamaton sa inyong pagpadala og mga panimbaya o greetings. Busa ang inyong mga pangunaw na karon ipaabot lang, makita ninyo ang numbers na naka-flash sa inyong TV screens. Gamitan na and send in your greetings. Pwede pa mo magamit sa among Facebook page. Just type Panimbaya sa Kabuntagon. Ug pasalamaton pud mi tungod kay inyong gi-share ang mga videos makita dito sa Facebook page o sa pag-like po sa Facebook page o pagdala og mga mensahe nito nga pwede pa namong tambagan Yes. or sa mga greetings po sa inyong mga kahigalaan. Busa, padayon lang mo, keep your greetings coming. Amo na kami nang bahala na. Sa pagkakaroon mga kapaglaom, among ihatag kaninyo ang winner sa Bible Trivia kani atong mga simanaha. Aniya ang video. Hello mga kapaglaom, aniata sa Barangay Upper Carmen, Cagayan de Oro City. Ug atong giduwa ang panimalay sa Apjan. Ug atong pangutan si Kuya ato ang Bible Trivia Win for a Friend nga winner nganoy kani nga pamilya diri niya gihatag ang atong mga gasa. Mangison, akong napili kini nga pamilya nga may kong tagaan sa mga premyo tungod kay ako sila nakita nga angay yung tagaan. Ug atong pangutanon si Kuya ang iya ang pagpasalamat nga mga mensahe alang kang Kuya Abjan. Salamat po ko ni Uncle og kaya kami ang napili tagana na og sa Panimbaya sa Kabuntagon og sa Hope Channel og sa mga donors. Salamat sa Panimbaya sa Kabuntagon. Yay! As for me and my house, we will live in one accord, giving thanks to the blessed Savior for the peace His love affords. We have found the greatest joy of living. We will serve the Lord. If we're standing as a family, as a household, strong in faith, for the Father has provided us the grace by which we're saved. So with grateful heart we'll testify and praise His holy name until forever comes. We will proclaim. We will serve the Lord. We will serve the Lord.
for me and my house, we will live in one accord, giving thanks to the blessed Savior for the peace His love affords. We have found the greatest joy of living. We will serve the Lord. Every need He has provided like He promised that He would. And we know that He is working all together for our good. So because the Lord is faithful, we are lifting up one voice to declare that we have made the Lord our choice. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will live in one accord, giving thanks to the blessed Savior for the peace His love affords. We have found the greatest joy of living. We will serve the Lord. We will serve the Lord. We will serve the Lord. As for me and my house, we will live in one accord, giving thanks to the blessed Savior for the peace His love affords. We have found the greatest joy of living. We will serve the Lord, giving thanks to the blessed Savior for the peace His love affords. We have found the greatest joy of living. Found the greatest joy of living. We will serve the Well, mga kapaglaw, we've just heard the Revive. And they have just sung the song. Sa title ato paliw. Ganahan ko ato We sa will lyrics serve the actually. Mimi, can we invite you here? Si Randy po. And si Randy, dami actually, ganahan ko sa invite. song. Ako na i-research ang title. Thank you, Tapos Randy. ang Please join revive us, baka Mimi. They never fail to praise the Lord. Actually, the song says, Amen. they have found the joy of living. Yes. We in serving the Lord, of Yeah. course. Could you tell us more about it? Well, profound sa joy? among ministry, we have found souls bitaw nga ma-inspire to Yes. know God by serving the Lord. So those are people, correct? Yes, and seeing souls being baptized and we being part of it Mm-hmm. is wonderful. And it's like knowing that God has been working with us. It's very rewarding. Yes. No? Bisa magmatamog sa'yo, magbiyahe-biyahe. I mean, Ni Randy, di ba, as original member of the group, your group has becomes bigger each year. Ang uban na Minyo, ang uban. Pagulan na Minyo, Pagulan na iba, Minyo. duha ka buok Yata dyan. yung Uso ang minyo dring dapita. Tapos, ano pa dyan, ano yung mga anak. Then, your group is getting bigger each Expand na. year. Yes. What makes this group keep going through the years? Ang amurang siguro ang blessings, not siguro, but definitely ang blessings sa Ginoo. And of course, there has to be a dedication po each member. Kay of course, kung wala po ng commitment sa usag-usa sa amo, dili Ikaw po padayon. mo last og almost 9 years na. Wow. 9 years, wow. If I Mag-one look decade na back, next. 'di ba, when we were still college, Yeah. yes. na witness po ni mo Beng kay Kim was also part Yes. is also part of the group. That's serving. I So- can imagine the practices, no? Na magmatamog sa'yo, dugay mo matulog, and you guys travel a lot, no? Yes. Yes. Sabi sa akin yung driver, wala karon si Marion. Kasi boy emergency. Inyo na lang siguro panibayaon si Marion ng inyong mga group members nga wala diri. And of course, ang mga angay pasalamatan sa grupo. Ang Gomi? Ginoo, kinahanglan gyud mo pasalamatan ug among i-congratulate jud ang amo ang mga members nga naminyo last December. Tulo jud sila ka buok nagminyo. Wow, congratulations. Murag yes, tulo ka buok ka nagminyo plus upat upat din nagminyo kay nagpartner na sila pero tulo ka kuan. Tulo ka set. Tulo ka set. Ito kasi sa Dimar. So, we praise God siguro next 2017 mag one decade nami and we are really hoping to have it with Hope Channel 2017. Yes, thank you, Revive. May God bless Thank your you for inviting us ministry. once Thank you po again. din. Yes. This is actually our first travel for this year. Yeah. Yes, tama. it is. Thank you. Ang gagang panibayas kamuntagon ang inyong giuna. Yes. Yes. Salamat Ready? po kayo Yes, sa thank you. pag-invite. Okay, Thank you. Bing. Yes, for the meantime mga paglaom atong bukhan atong mata, tingkago atong dalunggan kaya atong paminawon ang maayong balita alang sa maayong panglawas this time on Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Another way of saying something done rapidly is this.
as quick as cooking asparagus. Asparagus belongs to the family of lilies and it derived from the Greek word meaning shoot or sprout. This regal vegetable originated in the eastern Mediterranean region and it is valued for its therapeutic properties and beneficial effects to health. Asparagus is normally available in white, green, and purple colors. But the most common is the green asparagus, which is abundant in the southern region of Mindanao. This vegetable contains the array of nutrients. It is packed with vitamins, it is packed with minerals and essential proteins. The vitamins packed in this asparagus include vitamin A, B1, B2, B3, B5, B6, folate, vitamin C, and E and K. The mineral treasures that are stored in this asparagus include iron, calcium, phosphorus, magnesium, manganese, zinc, selenium, and potassium. No wonder asparagus delivers powerful benefits to health. Number 1, asparagus helps maintain the healthy levels of homocysteine in the blood. Study revealed high level of homocysteine in the blood poses a serious threat like damage of the blood vessels resulting in atherosclerosis and further cardiac disorders. Number 2, asparagus contains prebiotics in the form of inulin. Inulin is a kind of complex carbohydrate that aids in the absorption of nutrients and reduces the risk of stomach cancer and allergies. Number 3, asparagus contains folate that prevents the danger on low birth weight and birth defects during pregnancy. Number 4, asparagus helps in controlling blood loss and maintaining hormonal balance during menstruation. Number 5, asparagus also helps in elevating the levels of glutathione and antioxidants and detoxifying compounds which plays a major role in aging and helps in the prevention of many diseases. Number 6, asparagus has a laxative property that promotes smooth functioning of bowel movements. And number 7, asparagus has also anti-inflammatory property which reduces the risk of chronic health ailments including type 2 diabetes. This is Miss Laila reminding you it is easy to lose health but it is difficult to regain it. Be healthy. It's a wise choice. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. A unique kind of advocacy ang atong paminawan karon sa Helping Hand. Are you a pet lover? Unsay mong bation kung ikaw nakakita og mga iro nga palaboy-laboy lamang sa kadalanan? Have you ever thought nga ang mga tahol nga imong nadungog gikan niini nga mga hayop di ay nangayo kanimo og pakitabang? Diri sa Panimbaya sa Kabuntagon, amo kamong gidala sa nagkalain-lain nga mga organisasyon nga adunay advokasya sa pagtabang sa uban. Ug kini ngadto sa ilang kapwa-tao. But this time on Helping Hands, we will bring you a different kind of group whose advocacy is to help stray dogs. With us this morning is the founder of CDO Stray Heaven Incorporated, Ms. Oyen Caballero. Good morning, Oyen. Good morning, Mom. It's nice to have you on Panimbaya sa Kabuntagon. Thank you, Mom. Tell us about CDO Stray Heaven Incorporated. Unsa man ni siya nga grupo? Ang CDO Stray Haven Incorporated, Mom, is dedicated to rescue stray dogs who are in desperate need of food, shelter, and medical attention. So, nagtabang mo? Nag-rescue? Yes, Mom.
Sa karon ma'am, we do fostering since wala pa man bi shelter. Motong katong among natabangan dayon, amo ditong kapaningkamutan nga makapangita mig pagkaon para i-provide sa ilaha. Unsa may motivate sa inyo nga himuon ni siya nga activities? Kuan man gud ko ma'am kanang dog lover, and then daghan na man gud kayo mga dogs karon na sa mga kadalanan nga nakinahanglan og tabang. Motong nakauna-una ko nga magbuhat og grupo para kaning matabangan sila. I heard na apoy isa ka inspiration nimo. Ngano nakahuna-huna ka ani? Tell us about it. Yes ma'am. Kaya ako pong uyab ma'am kay kuan man gud siya, dog lover, man gud siya Your parehang. sweetheart is a dog lover. Oh, parehang. And his name is? Papay. So Papay is a dog lover? Yes, ma'am. And then? Before, may naghimo sa grupo na naging may plano nga magbuhat yun ni Ani. So naapod mo yung pet ka mo duha? Yes, ma'am. Naapod mo yung mga... Nag-blush ka yan. Okay. So, sa paghunahuna ninyo nga mag-organize ani nga grupo, have you ever thought nga moabot siya ingon ani nga magpa-member mong sect, nga ngalanan ninyong ingon ani? Yes, ma'am. Kay first gyud ato kay wala na sa kung nauna about ng SEC kanang sa BIR. And then tungod kay gusto man jud ako himuon, and then murag lisod kayo mangitag tabang kung dili bitaw siya kanang legit ang imong grupo mo tong kailangan gid ako siya i-register sa SEC. And then ako nag-expect nga ingon nato man day, so nagsugdan naman ako, sumuto ako na lang ipadayon po. Speaking of tabang, how do you invite people to join in this advocacy or to invite sponsors to support? Kuan ma'am, through social network ma'am, and then naman po kayo mga friends gapo na mga dog lovers, so ako silang gina-inform po kung na ko yung mga needs, and then willing man po sila motabang po sa kuha. Then So sa how grupo. far ang need ni ilang yatag sa inyo? Naay mga cash donations ma'am, and then ay mga in-kind. Actually, nakaabot na po mi sa Davao, na taga Davao na nga naghatag siya cash. Then katuding cash nga among nadawat, isa mo to siyang gigamit palit sa mga kaning like sa dog food, and then sa kanang dog bowl para sa mga ero. Amo lang yun ang gina-workout karon ang shelter para kung mas okay magud siya kung visible ang shelter, then mas dali ka makapangitaw tabang. So for now, inyo pang gi-establish yun na ang shelter for ma'am. these Oo. dogs. Oo. Your members are group of professionals, Yes, young ma'am. people, Oo, yes, ma'am. age range. Naa sa mga kuan, 30 and above usually. Why do you think these 30s, people of 30s, young people of 30s would like to join in this organization or in this advocacy? Aside sa dog lovers sila, ma'am, mas... So, nagit sila pet? Yes, ma'am. Mga dog lovers So, dito is it sila. a requirement also nga yun na nagit ka? Dili siya necessary, ma'am, as long as na kay heart nga motabang sa mga dogs. Okay ra gid kay sa mua. Namang gud po uban nga gusto pud motabang daw para daw motabang sa limpyo. Kung nanay shelter, motabang na sa maglimpyo or magbahog or magligo, welcome gid kay sa non-permi sa mua, ma'am. Why serving dogs? I mean, why rescuing dogs ang inyong nahuna-hunaan? You can do other public services or any community service. Nganong kinigyud ang inyong na-think? I mean, na-plano? Kuan ma'am, bali sila magud to ang voiceless, and then sila magud pud to ang kanang bitong kakita nako permi nga walay nag-care. Then sa karon pud sa Cagayan de Oro mas nagkadaghan pud to ang mga mga iro pud nga walay nag-atiman. So these people who are working with you or who are helping with you, they deposited money through you. Dayon, how do you ensure nga ang ilang help naadto gyud sa gusto nila nga itabang? Bali kung unsa to among madawat na tabang ma'am, amo man pud ipakita sa ilaha nga dito siya ni You have kaabot. documents? Yes ma'am. Tanan na mo nga na-receive isa mo gyud siya gina-document. Now, natoy time gyud nga niadto kog agency para mangayo unta og tabang sa ilaha, pero This agency is nag-exist because ang animals ang ilang point? yes ma'am. And then ang naitabo ato is kanang dili sila makatabang tungod kay ako amo gud daw kuno ni nga grupo, so dapat ako gyud daw to nga responsibility. So mura akong ginawa na mangita na jud kog lain nga way mo tong akong gihimo na lang is nag-search ko sa internet, nangita jud kog kanang mga non-profit organization dayon. And then luckily nailailan ako ang Worldwide Veterinary Service.
And then willing sila magtabang sa kuaw. Ilang i-provide is mga tambal. Oh, So what happened? And then sa karot, actually ang veterinary worldwide veterinary service is naka-provide na sila sa kuha og tambal para sa mga kuto sa ero. Oh, then kato din ng mga tambal nga ilang gihatag muto akong gitabang pud sa uban ng mga ero nga katong nagkinahanglan gyapon kay kasagara mo gud sa mong lugar pud daghan mga ero nga daghan mga kuto. So naka-benefit gyud pud ang mga ero katong. So giadto ka sa balay-balay? Yes, ma'am. Atong December 25, Christmas treat na ko sa ilaha. Wow! Oh, yan. Murag di na ako ma-imagine. Unsa inyong nahimo yan aside from nanghatod ka og mga tambal? Nada ba mo na rescue nga mga dogs? Nakahatag na ba mo og parent ani nga mga dog? Yes, ma'am. Na namin natabang, upat na kabuk ang natabangan, ma'am. Then kato siya is kaning gipa-foster lang namo siya. Na balik gibili na mo siya sa saka kailang kanang willing nga mo atiman. Among ginahimo is gahatdan na namo pagkaon dito. Nahatag mig sabon para sila din magligo. Then gina-monitor na mo permi nga makakaon gid sila insakto. As in? Grabe, no? Abi na ko, well, yan, admirable kayo yung gimo, no? Na ba mo'y upcoming project or any activity project nga gusto nimo mahitabo ani nga incorporator ani nga advocacy? Yes, ma'am. Among project, ma'am, in the future is kanang mag-spay and neuter para pud malikaya ang mga unwanted dogs. And then, malikayan ang mga unwanted. Mag-spray? Mag-spay. Spay, ma'am. Spay and neutering, bali, magkapon. Magkapon. Okay. Magkapon og mga iro? Oo, magkapon, ma'am, para malikayan nato ang katong mga unwanted dogs. Nakoy mga kaigla nga they treated this dog as part of their family. In fact, mga baby nila or kauban gyud natural nga kauban sa balay. Unsa di ay gyud ang joy nga mahatag ani mga dogs? Jud imong bation man ko na kay dogs, murag kung mura kag inahan mo kailangan ka magdali og uli kay kunaw na nimo gikutom na sila. Yan na ba kay message to our viewers right now who are watching this? And if ever you wanted to have some help from those who are watching us, unsay mga needs sa imong grupo? Sa karon among gikinahanglan is dog food and financial assistance para madala na mo to ang mga ero nga among natabangan sa veterinary clinic and then para mahatagan sila insakto nga check-up. Thank you, Oyen, Thank for you, this Ma'am privilege of having you and Thank you. Panimbaya sa Kabuntagon. Panimbaya sa Kabuntagon would like to thank our major sponsor, Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. On Jordan's stormy banks I stand and cast a wishful eye to Canaan's fair and happy land where my possessions lie. I am bound for the promised land. I am bound for the promised land. Oh, who will come and go with me? I am bound for the promised land. Promised land. Shall we gather at the river where bright angels' feet have trod, with its crystal tide forever flowing from the throne of God? Yes, we'll gather at the river, the beautiful, beautiful river. Gather with the saints at the river that flows from the throne of God. Throne of God. Gonna lay down my burden down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna lay down my burden down by the riverside, down by the riverside, riverside. Gonna lay down my burden down by the riverside, down by the riverside, down by the riverside. Gonna lay down my burden down by the riverside, down by the riverside, riverside flowing from the
promised land, down by the river side, down by the riverside. Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita din hidapit sa General Santos City. Ato na usab makauban ang usa sa maanyag nga reporter dinhi sa Jensan, si Mahal Nazaret. Maayong buntag mga kapaglaom ug nanat pud ta diri sa among dapit diri sa General Santos Yes. City. Karong adlaw atong pangutanon ang kaning mga tricycle driver. Yes. Kaning tricycle driver mauni ay kaning tricycle mauni isa sa pinaka-common nga Sakyanan din transportation diri sa among syudad. Yes, so mga cute kayo ang inyong mga tricycle diri. So diri tanan locals pinaka-accessible diri ang tricycle. Yes, o karon bag-ong tuig, ato pangutanon ang atong mga kapaglaom nga tricycle driver kung unsa ang ilahang New Year's resolution o unsay gusto nila bag-ohon sila kinabuhi. Okay ka so na, Mahal? ato nang pangutanon sila karon. Okay, tara. Okay, sige, tara. Okay. Ay, ambot mo murang kalitan man tanang pangutana, ma'am. Okay. Sige, okay, thank you. Unsa man ang pangutana ha? Ang imong personal nga kinabuhi, unsa naa ba kay angayan bag-ohon aron maduol ta ni Jesus o karon nga bag-o nga tuig? Wa man siguro ang baguhon. Taong kinabuhi kay daan mo ko Kristohanon. Wow. Magampo. Unsa pa? Mao lang baguhon ang atong kinabuhi. Wala ko ng panigarilyo. Okay. Okay, unsa pa man? Unsa pa? Kana mga dilimayo, wala on. Okay. Salamat. So kani wala dali. Unsa man? About sa kinabuhi, daghan. Unsa nga mga daghan example, isa lang tagay lang mig isa. Mga bisyo, gusto na ko ng dangan. Unsa man klase nga mga bisyo? Tanan, ma'am. Okay. Ako yung una mag-ampo ko sa Ginoo. Ikaduha, every Sunday mag-simba gyud. Kaya mo gina number 1 nga kinahanglan nato nga tao para ang Dios malipay og sa adlaw-adlaw ang Dios magapanalangin gyud kanato. Karong bag-ong tuig, unsay gusto nimo bag-on sa imong kaugalingon para maduol ta sa Ginoo? Ako ang akong gusto nga bag-ohon, mailisan natong presidente. Nga atong presidente para mahipos tanan ang mga daotang elemento sama sa mga gago ug ulo, mahipos ba. Unya sa imong kaugalingon, unsay gusto nimo bag-ohon? Ang New Year resolution jud nako nga unta ang akong pangayon sa labaw nga makagahom, nga unta ang akong pamilya og labi na ako mahilayo sa mga sakit. I think we need to look out for our fellow man and be the best we can be and try to always help other people. And always to be positive. It's very, very important to have a positive attitude and to fight negativity, because negativity is very, very bad. We always need to look at the positive things in life and thank God every day is a gift, and every day we have thankfulness for the wonderful gifts that we have received. Okay. So we have one last question. Do you know any Bible character who have changed their lives? Well, I'm not really well schooled in the Bible, but I just believe in always doing the best you can be and be the best person you can be and always trying to help other people. Mga kapaglaom, nakita na sa natong tubag sa atong mga kaigsoon na kapaglaom ang atong mga tricycle driver. Ilang bag-ohon ang ilang mga kaugalingon. So, atong nadunggan kung sa ilang mga personal na mga panginabuhi, kung sa ilang gusto baguhon. Yes, kung naapoy uban nga gusto sila magsimba, magampo, nindot yung kaya ang ilang mga tubag. No? So, atong nasayran nga sa muabot nga tuig, dili lang muabot karong bag-ong tuiga nga baguhon natong kinabuhi sa tanan matag adlaw nga gusto nato nga mabago atong kinabuhi para maduol ta ni Jesus. Ug ang record sa Bible mga kapaglaom mahal nga bisan ang mga apostolis ni Jesus nga nasayop sila o nakasala sila ilang gibago ang ilang kinabuhi bisan ang mga kings. Kinsa to na mga karakter usa sa si Peter Bible. iyang gibakak si Jesus nga dili niya kauban pero nagbago siya. So sa mga king
daghan diha nga record sa Bible. Importante kay ni para atong pagbago para maduol ta ni Jesus. So daghan kayong salamat sa imong pakig-uban nako dinhi sa Jensan. Daghan usag salamat mga kapaglaom. Okay, so mga kapaglaom, gikan dinhi sa General Santos City, Awing Indino, And Mahal Nazareth, alang sa Bible Beats. Jesus saves, Jesus saves. We have heard the joyful sound. Jesus saves, Jesus saves. Spread the tidings all around. Spread the news around. Jesus saves, Jesus saves. Bear the news to every land. Climb the mountains, cross the ways. Onward 'tis our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Sing above the strife. Jesus saves, He saves, yes. Jesus saves. By His death and endless life, Jesus saves, Jesus saves. Shout it brightly through the gloom when the heart for mercy craves. Sing in triumph for the tomb. Jesus saves, la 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 la. Jesus saves. Give the wings a mighty voice. Jesus saves, Jesus saves. Let the nations now rejoice. Jesus saves, Jesus saves. Shout salvation full and free. Highest hills and deepest caves. This our song of victory. Victory, sweet victory. Jesus saves, la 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 la. I know Jesus saves. Panimbayat sa Kabuntagon, we would like to thank our minor sponsors, Mr. and Mrs. Ed and Cura Wahiman, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Mr. Sammy Salarda and family. Nagkadaiyang mga isyu ang giatubang sa mga individual nga adunay handom nga modumala sa nasod. Kung unsa kainit ang naglegiti nga panahon, maupod kainit ang ilang mga akusasyon sa matag usa. Ang pangutana, aduna pa ba kahay panahon nga completely maulian ang mga samad nga bunga ni ining tanan? Aduna pa ba kahay paglaom nga mapasig-uli ang mga kabubuton o relasyon nga nangabungkag? Unsay mga pamaagi nga mauli ang maayong relasyon ngadto sa imong isig katawo? Karong kabuntagon, makigkauban ka nato ang atong Hope Channel Philippines President, Pastor Nelson Paulo. Alang sa pagpasiguli, buluhaton sa matag usa. On good morning, Pastor. Pagpasiguli, ato ning hisgutan, ato kini siya karong isa-isahon kung unsa kini ka-importante nining kabuntagon. Ato makauban ang presidente sa Hope Channel Philippines, Pastor Nelson Paulo. Good morning, Pastor. Good morning, boss.
Morning sa tanan. Morning niyo da. Yes. O good morning sa atong tanan nga mga nagasunod ni atong panibaya nga. Gigawas nga nilibot na sa tibuok kalibutan. Whole world pagid ko no. Matod pa nila. Dili lang global ha, dili lang global kundi whole world pa. Oh, salamat. Salamat kay na. Og volunteer nato sa takna sa pagtuon ato makauban karon. Dugay-dugay na tada karon pagid nato makauban ang atong presidente sa Hope Channel. So nini si Pastor Good. Yes. So nini karon nga kabuntagon pastor. Kung atong makitaan bisan karon aduna gyud mga butang nga imong matawag nga wala nagkasinabot, unsa ang himuon ani aron kini mahimo nga angayan nga magkasinabot? Kining dili pagkasinabot gisulti na daani bisan sa panahon nga sila gikasal. Mao na nga kinahanglan nga sa relasyon imo yung i-appeal ang budgeting nimo sa panahon nga wala magkasinabot. Okay. Kaysa 24 oras dunay 12 ka oras nga abli ang mata sa tao pananlitan. Pero butato sobra pa 16 ka oras pa. Kaya 8 hours lang sleeping. Do na gyud dako kayong possibility kung imong isgutan ang statistic of probability. During those time nga awake ka, di gyud mo magkasinabot tungod kay daghan kayo mga rason. Mas may kasagara rason, Pastor. Hinungdan na makasinabot mo. Ay, hindi mo makasinabot. Number 1 sa inyong mga likes and dislikes. Opinions, yes. Pagpalit lang daan og magsabot gani mo, magpalit lang og usa ka butang. Ibala ninyo, di na mo makasinabot, ha? Okay. Muadto mo sa usa ka mall, mag-decide mo kung saan color nga paliton sa sinina sa anak. Sapatos. Sa atong palibot karon Pastor, siguro sa atong opening video ganina, unsa may para sa imong opinion ato ang ilang mga hinungdan nga dili sila magkasinabot. Prinsipyo ba? Panlantaw? Tungod kay ang tao gihimo nga doon na siya lahi nga kahigayonan sa pagpili. Doon na siya pagpili. Kanang freedom to choose. O kita nga mga tao nga gihimo si Ginoo nga doon ay katungod. Mao na siya ang usa gyud ka katarungan ngano nga dili mo magkasinabot. Ato to sa Biblia, Pastor. Ano na ba yung mga tao na mention sa Biblia nga wala nang kainuyanay? Wala nang sinabtanay. Dagan Si kayo. Jacob ug si Esau. Yes? Wa man kao yun. Okay. Si Saulo ug si David. I remember, no? Si Joseph ug yung mga igsoon. Si Abel ug si Cain. Yun, tinuod, yes. Si Adan ug si Eva, wala magkao yun. Sa sinugdanan pa lang. Gusto ni Adan nga dili maglakaw-lakaw si Eva. Yes. Pero nagbuot gud si Eva. So, Pastor, so base ato nga mga pangitabo, unsa may pamaagi sa Ginoo nga mapasiguli sila? Doon ay reconciliation procedure ang Ginoo sa balang kasulatan sa New Testament nga kinahanglan nga ang tao nga imong nabiklan mao gyud ang una nimong istoryahan. So, Pastor, di mo pwede isulti sa silingan, di mo pwede isulti sa imong close kaayo nga higala. May tungod niini nga klase nga pagabingkil. Ang tao gid mismo nga imong gibingkilan, mao gyud imong istoryahan aron nga kamong duha confine lang sa inyong duha ang mao nga isyu o kamong duha mohatodan ni sa Ginoo og masulbad kini. Yes. Manhita karon sa kalibutan, Pastor, makita nato ang mga sa politics nag-away tungod sa mga prinsipyo nila. Kini design na bagini sa kalibutan karon nga ungani nga dunay panagbingkil. Wala ka design na Ginoo og kalibutan nga managbingkil. Wala na sa vocabulary sa Ginoo. Ang Ginoo wala siya nagahimo og kining makapahubog. Pero ang tao nagahimo og makapahubog. Sa kalibutan, Pastor, doon na sila ginatawag nga reconciliation. Na sila kaguliyong pamaagi, na sila peace talks, peace negotiations. Pero unsa man sa atong Ginoo ang iyang pamaagi para ma-reconcile ang mga grupo o mga tao nga wala nagkauyon? Ang Ginoo gagamit siya og usa ka gitawag nato nga procedure kanang gitawag og reconciliation pinaagi sa pag-uli nga mag-istorya mo duha pinaagi sa pagampo. Ihatod sa Ginoo kay ang Ginoo ra gyud ang tuburan sa tanang mga pamaagi mag-reconcile mo. Walay lain nga mga expert sa psikolohiya o expert sa guidance counseling nga wala nga base sa kalidad sa Ginoo sa pagpasiguli sa duha ka mga kasing-kasing nga wala nagkauyon. Bisan sa asawa ba na hisgutan nimo na siya. Wala gyud basihanan na Ginoo. Ang batakang balaod sa Ginoo mao ra gyud ang basihanan nga dunay gahom sa pagpasiguli ug kana gigamit ang usa ka pulong pagampo. Dapat magpapili ng Ginoo sa kasing-kasing atong mga tao nga nagkabingkil. So, so Pastor, kanang labi kanang pasiguli na gani kanang
atubang na gyud na man ginagitawag nga garbo sa both side. Duna. So unsaon man makinahanglan bagid unsaon man himuon sa matag usa nga magkasinabot mo kay usahay pagkita pa lang daan mura na ganang mga sunog na ba hait na kay tinanawan. Doon ay gingon sa quotation ako nabasa nga kinahanglan og duha aron mag-away mo. Kinahanglan og duha kabo para mag-away. Di pwede Kinahanglan at least duha. Duha gyud. So kanang usa lang unta hilom. Wala giaway. Kay kun motingog ang duha, sigurado gikalawing nga dunay away. Pero bahala ang usa og labi na gyud atong i-relate sa kaminyoon. O bisan sa mga kigalaay. Best friends, best of friends. Ang usa maminaw lang. Mabito na duha atong dalunggan para daghan atong paminaw. Yes. Usara ang baba para usara ang istorya. Okay. Pero Daghan ang paminaw. daghan ang istorya Daghan walay ang pagsabot. maminaw. Perting gubutag kay na. Muna Pastor. nga tudluan na to atong mga kapanimbaya. Nga maminaw sila og mohilom. Pastor, sa atong palibot, Pastor, no, daghan kita ka-witness nga mga pangitabo. Na mga prominenteng mga tao nga magnilaparuhay kuno, magpinosilay, magsinumbagay, daghan kayo ba nga Kasuhanay pa. Yes, i-air nila na ang ilang mga kasubo, kasakit sa ilang isig katao. So daghan kayo mga issues. Karon sa kalibutan, Pastor, unsaon man nato ni nga unsay tambag nato sa matag usa sa atong mga viewers karon. Aron matambalan ba kung ano yung mga panagbingkil kanila nga maabalik ang mga maayong relasyon. Doon ay gibili na Ginoo nga balaod nga applicable sa tanan nga mga klase sa mga tao. Kanang giingon nga love one another. Og di pagid ka na mo og sayunan ra ka na kanang love your enemy. Kanang may pinakasakit kayo nga gibilin sa Ginoo nga prinsipyo sa atong pagtagad sa atong isig tao. Pero mao kana siya ang pinaka-epektibo aron ang imong kinabuhi mahilayo o mahilikay sa tanan nga mga kaguliyang sa panagbingkil sa dili pagsinabtanay. Wow. Nindot kayo. So ato pa pastor, makaya ka sa tao kaningon. Makaya na uban sa panalangin sa Ginoo. Makaya na siya tungod kay ang atong Ginoo nga nagsulti niya na iyang gipakitaan og ehemplo. Sa diha nga didto siya nagbitay sa cross, nakabungat pagisag pulong, pasaylo sila. Kana siya nga senaryo imposible sa usa ka Dios nga atong panahon na sama siya kanimo. Ang iyang composition sa genetic component pareha nimo, pero nakabungat siya pulong, pasaylo sila. Tungod kay dapat higugmaon. Higugmaon nimo. Higugmaay ang usa-usa. Sayo naman kaya ang love kaysa higugmaay. Daghang salamat pa sa oras sa higahin sa Panibayas Kabutagon sa Munduan ni Awing. Thank you so much for giving us enlightenment. Next, boss, sa Manila na Manila. Siguro maato tayo bisita. Musugod siya. Pastor, ano na ba kabay panibayaon or base siguro i-plug nga mga plano? Greetings. Hito rin akong panimbaya sa akong panimalay. Yes. Mami Jean o si Paulie Jean. Labi na sa iyang umabot nga birthday, Paulie Jean. Happy birthday. January 15. Imbitado mo tanan. Pero wala ka diri ana. Wala. So, thank you very much. So, sa tanan nga mga nagasunod sa itong panimbaya. Happy Sabbath. Pastor na ba kay plano sa Hope Channel Philippines? Pwede na ito Pwede na ito kamay nga view sa atong plano viewers. sa Hope Channel Philippines mo ang gibilin sa Ginoo kanato ang tanan makabaton gayud sa mensahe sa gugma nagadala og kaluwasan nga ang tanan mga tao sa tibuok Pilipinas makatan-aw gayud sama nining programa nga gihimo karon dinhi nga makadawat sila og panalangin sama sa uban nga nakadawat. Busa iampo nato nga ang tanan matag Pilipino mahimong makamata sa usa ka klase sa panimbaya nga nagadala og gugma, kalinaw, kahusay, labaw sa tanan kaluwasan. Again, Pastor, salamat. It is a very rare opportunity to have you here, but still, you are with us. Permanente da. Thank you, Pastor. Salamat kayo. Well, mga kapaglawom sa laing bahin, kaning ato mga panagbingkil, ato ning paminawon karon ang video tungod kay adunay gingon. Let go and let God for our Pandi salvation. Here's the video. An Iranian mother, Samira Alinejad, whose life was filled with brokenness, vengeance, bitterness, and hatred for 7 years, after her son Abdullah Hosseinzadeh was killed at the age of 18 by Bilal in a street brawl in the autumn of 2007. 7 years later, 2014, 10 days before the execution was due, Samira had a dream that her son was asking her not to take revenge, but she couldn't convince herself to forgive.
2 nights before that execution day, she dreamed once again about her son, but this time her son refused to speak to her. Samara was struggling to persuade herself to forgive the killer, but her husband said to her, "Look to God and let's see what happens." In the early hours of Tuesday morning, Balal was brought outside the prison gates in the front of the crowd. He was standing on the chair, 2 hands tied on his back, blindfolded while they were putting the noose around his neck. And then he began shouting for forgiveness. Within seconds, before his final breath, unexpectedly, Samara came closer to Balal and slapped him on the face. And immediately Samara felt as if the rage vanished in her heart, and as if the blood in her vein began to flow again. And she burst into tears and asked her husband to unhook the rope around his neck. That day, Balal's life was spared and he was declared pardoned. Eventually, Samara felt that vengeance has left her heart. An amazing story like this reminds us all of this first coming of Jesus Christ here on earth. He came here to forgive us and taught us how to let go every pride, hatred, bitterness, and revenge, and let God take care of the rest. As this year 2015 is soon to close, New Year will then unfold. Let's remember these words in Colossians 3:8-10, and verses 12-14. It says, "But now you must put them all away: anger, wrath, malice, slander, and obscene talk from your mouth. Do not lie to one another, seeing that you have put off the old self with its practices and put on the new self, which is being renewed in the knowledge after the image of its Creator. Put on then, as God's chosen ones, holy and beloved, compassionate hearts, kindness, humility, meekness, and patience, bearing with one another, and if one has a complaint against another, forgiving each other as the Lord has forgiven you, so you also must forgive. And above all these, put on love, which binds everything together in perfect harmony." It is my prayer that you all have joyful holidays and a peaceful New Year. This is your friend James, sharing you the living word. Alas 7 na sa mga takna sa Kamuntagon, amo kamong gidapit sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer. Amahan ka langit nun, talaygon ikaw, nining pribilyo nga kami makahimo sa pagduol kanimo. Wala kami pangayon kanimo nining adlaw. Tungod kay ikaw nagasulti sa imong mga pulong, nga ikaw nagaandam og panalangin, nagaandam og pahulay, nagaandam og pagkabalaan, unsa pa man ang among gikinahanglan. Busa nining adlaw, naghatod kami sa among pagpasalamat pagdayeg kanimo, nga imo kaming gihatagan sa usa ka pribilyo, makasimba kanimo o makigsandurot sa imong mga kaigsuonan, sa imong mga katawhan. Salamat nga imo kaming gipinumduman nga nining adlaw, usa ka adlaw nga balaan, usa ka adlaw nga kami mamalandong sa tanan nga imong gihimo sa among kinabuhi, sa paghalad sa kinabuhi ni Ginoong Jesucristo dito sa krus sa Kalbaryo, sa bilinon nga dugo nga iyang giula alang sa mga katawhan, bisan pa man sa mga katawhan nga nagunahuna nga sila walay kapasayloanan. Salamat Amahan sa pribilyo nga kami magakahiusa. Salamat sa mga mensahe nga among badawat, mensahe sa mga pulong o mensahe sa mga alawiton o mga testimonya sa mga kaigsunan nga among madungog tungod kay ikaw sa ka Dios nga may gugmaon. Wala lamang kami nagahangyo sa gahom sa balang espiritu, kundili kami nagapasalamat sa presensya sa balang espiritu sa mga kasing-kasing o sa ministeryo sa mga manulunda nga nagaiway ka namo sa daghan nga mga kadautan, mga katalagman ug unsa pa man nga sari sa nga dili maayo alang sa imong mga katawhan. Salamat ining programa nga imong gitukod, gihimo ang panimbaya nga mapaabot namo ang usa ka kalipay, usa ka mensahe sa panagsandurot o panag-igsuon nga usa ka membro sa panimalay sa Dios. Salamat Amahan, nga ikaw nagasad og mga panalangin sa tanan nga mga katawhan ug nagahatag og kasiguruhan nga nigbalik ni Ginoong Jesucristo kaming tanan makabaton sa kaluwasan.
Salamat sa imong ministeryo nga padayon kanunay kanamo ug sa tanan namo nga mga miyembro, mga minahal sa kinabuhi. Pinaagi ni Ginoong Kristo dito sa sanktuaryo sa langit nga mo'y among gisaligan. Nga kini among pagampo, imong pagatubagon. Bisan pa man gani sa wala namo nalitok. Sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among manuluwas. Amen. Everyone is reaching to the Father. When two or three are gathered in His name, whenever we hunger for His presence, He is there. Whenever one is reaching to the Father, when two or three are gathered in His name, whenever we hunger for His presence, He is there. Cry, holy, holy, holy to the Lamb. We sing, holy, holy to the great I am. We say, holy, holy, holy when we lift our hands in prayer. Whenever we hunger for His presence, He's there. Is reaching to the Father when two or three are gathered in His name. Whenever we hunger for His presence, He is there. When everyone is reaching to the Father when two or three are gathered in His name. Whenever we hunger for His presence, He is there. We cry, holy, cry. Presence, He is there. We cry, holy, holy, holy to the Lamb. We sing, holy, holy to the great I am. We say, holy, holy, holy when we lift our hands in prayer. Whenever we hunger for His presence, He is there. We say, holy, holy, holy when we lift our hands in prayer. Whenever we hunger for His presence, He is there. He is there. My God is there. Panimbaya sa kabuntagon, would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mogot, Mr. and Mrs. Max Barre, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Reynard Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Nagpapasalamat ako sa inyong show, sa mga sponsors, sa Panimbaya sa Kabuntagon, lahat ng inyong mga staff, sa prize na aking natanggap. Salamat sa inyong lahat. At higit sa lahat, sa Panginoong Diyos. Salamat sa Panimbaya sa Kabuntagon. Ayun na punta, mananaw mo sa TV program nila kada Saturday. Okay? Salamat. Salamat! Yes.
sa atong Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, during vacation, I went home and visit my family after the New Year. And because wala may masakyan nga motor padulong sa bus terminal, pauli sa amua kay January Mangod. Nagpalipas ko sa gabi sa balay sa akong BF. Aron magdungan nami og lakaw pagkabuntag. Wala ko'y choice except sa pag-sleep sa balay sa akong BF. Og na ay something na hitabo sa amo. Kaya nga akong BF wants this something to happen. Kay kung love daw na ako siya, ihatag na ako ang iyang gusto. Ang problema kay dili gusto akong brother nga magminyo ko og sayo ug makahuman unta ko pag-eskwela. Mao ni ako mga pangutana. Number 1, how can I prevent pregnancy? Number 2, my brother did not know that I am bearing a child. How can I tell them? Number 3, I felt guilty of what had happened to us. Are there ways to be happier then? Number 4, will God forgive me? Langga, gi-analyze gid nako ang imong case. January 1 na hitabo. Karon January 9. Amot lang unsay atong kuan ani karon, unsay atong mahitabo ani karon, pero nata karon kauban ni Miss Angel again. Kauban nato siya. Ma'am Angel, fresh kayo. Nagikapan si Ma'am Angel. And also ang atong Hope Channel Philippines President Pastor Paulo, muhatag siya sa iyang ideas sa imo karon kabuntagon. But before that, let us have first Darrell, then to be followed by Bing and Awing. Unique ko na yung klase, no? Kadalian na kinitabo ito. Na-expect na din siya og pregnancy. Anyway, sa imong pangutana, dapat kung gusto ka ma-prevent na siya, diliginin mo na siya buhaton in the first place. Buhaton mo na siya sa saktong panahon, sa saktong pamagi, kanang kasal na mo. Kung di ka ganahin disappoint imong brother, then do not disappoint him. Ayaw pagpaburo sa wala imong eskwela. If you are truly in love with your boyfriend, and if you say, if your boyfriend is truly in love with you, he can wait. He will be patient. Walaton niya o respetuhon na ang imong decision. If not, then lahi ang iyang iulat para sa imo. Lahi ang gusto niya sa imo kung di siya mulat ana o di siya mo respeto ana. Bing! Birada Bing. Hi Langga. Isa imong pangutana how to prevent pregnancy. Make yourself busy sa imo ang school. Tapos value the efforts sa imo ang imong igsuon sa kinsa tong nagpa-eskwela nimo kay imong siya gi-adapt lang daw sila. O i-value to, tapos i-value yourself, of course. And will God forgive you? Of course. Pasayloon ka sa Ginoo. And will you find happiness? Find happiness to God, to the people around you who loves you and support you. Kay kanin bitong engaging into this premarital sex will just wala kay mag-gain ani, but except for momentary pleasure, but then on, you will feel guilty, magregret ka, you feel ka ng anxious, na kay mga fear. So, sa katong mga tao nga napay plano pa ani nga mo engage ani, please give yourself kanang tagani mo value imong kaugalingon. That's it. Wing. Yes. Saot naman Mika na dala man jud ka sa pasalig sa mga lalaki. Daghan magyug mga lalaki nga maayo mo pasalig, pero ambot lang ngadto mulahutay ba? Siguro kato nga time nga dito ka natulog, kung imo lang gyud tong gibarugan o unsa imong gibarugan nga bisag moingon ang lalaki nga diri makita na ko nga gugman ni kinahanglan ihatag na nimo tanan. Strategy ba na sa mga malito? Strategy na siya sa mga malito nga lalaki. So, ano ni siya, kung imong huna-hunaon, naman gina, niya isa pa, dili man katapusan sa kalibutan, ang Ginoo makapasaylo man, naman si boso niya mo, tambag nimo. Ang imo lang himuon, nga, imong huna-hunaon, nga, katong imong himo, nakaayo ba to sa imo o wala nakaayo? Ana lang, kung nakaayo, imo lang dawaton kung unsa ang hitabo. Sabi na kung yung nakayo, palayo na. So, reap the consequences later. Ma'am Angel. Mura lugar pag hinuklog gadina nga move past na to kung saan nahitabo. But you have to face the consequences. Di ba? At this day and age, magod prevalent na yun siya ang premarital sex. But I'd like to move past again. Mura kaningat nga expression ako.
Kana bitang the importance of family values, the importance of the family getting together. Kanang simple nga campaign sa ato ang gobyerno nga dinner time. Oh, yes. Because that's when the children are checked upon and then conversations on how to take care of oneself. Kanang mga inana, bitaw siya nga mga proseso. Kana siguro siya would strengthen the relationship between among family members. And kanang you have, as a person, you have to know your goal. Asa man yung kapadulong di ay. Kung Gusto diba? I guess gusto na siya mag-miniyo. Ana siya diba? And kanang, please lang. Wala po ka to niya gituyo nga dito lang po siya patulog-tulog. Lagi po, di po tama ko ano. Di po sa kalispas Bukod po siya na dito, siya. di ito may tabo. Boss Paolo. Okay. Una sa tanan, walay prescription ng Hope Channel Philippines ang saod pag-prevent. Ang the only way dili gayud magalikay ginian ang mga butang walay magpalayo. Ang imong pangutana naulahi kay saon paglikay sa pregnancy pero buntis naman day ka. Naglibog po. Murag wala pa assumption siguro. lang siguro niya. Oo, nag-assume lang Lagi. siguro siya. Na may gingon niya nga. Dili pa siguro, Pastor. Did not Ingon niya, know that I the am bear bearing. a child. No, so Nagda-confuse mo siguro siya, Pastor. Nga kabasi Dayon. kung mahitabo to. ang Bruce imo, dayon. ang una nimo nga dili maayo nga gihimo kay nihapit ka sa balay sa imo ang boyfriend. Yes. Ang imong boyfriend nakauna-huna sa butang nga dili unta niya mahuna-unaan kung wala pa ka dito. Kay bisan unsa kabuutan nato nga boyfriend pero Magkauna-una, gid lugar? Gisaka siya posible nga maka-entertain na lang siya kunahuna nga dili unta angay niyang hunahunaon kay wala man diha ang butang. Okay. Pero sisaka na ang usa ka babae dito usa ka gabi. Ang mga boys, Pastor Ozig. Ang mga buutan nga lalaki dili sila makapasalig. Niini nga sitwasyon. Bisag unsa di mo kabuutan gisakaan ka og usa ka babae. Okay. Dili maayo nga gihimo niya. Wrong move. Okay. Nga wrong move gid kayo to siya. Animal instinct, human nature. Dili yung tamo to ko bang leon. Aniduol man ang kanding sa leon mo to nakaon. Wala gyud unta siya ni hapit dito. Kamo mga babae, likayan gyud. Kana siya bahalag matulog ka sa dalan, ayaw lang gyud katulog sa balay sa imong boyfriend. Ayaw pa bala siya nga na-stranded ka. Ayaw siya pa bala. Mas maay pa mabuntagan ka sa ilalom sa daon sa saging. Pagkaugma, makapahiyom ka sa bidlisiw sa adlaw nga mo kasikap sa imong nga panit. Amen. Boys. Mga boys, anak kayo mga boys. Na siya. Pastor, tambag sa mga lalaki, Pastor. lalaki, Mga inana nga panahon po nga maabot na Sa siya. mga lalaki. Imo ko dong tambag sa Dili mo mga take lalaki. advantage. Yes. Ang mga lalaki sa pagkakaroon, naghana kayo ang itawag nga misguided tungod sa ilang mga family values. Ang atong tambag sa mga lalaki, respetaran gyud ang mga babae. Amen. Amen. Isipon nato nga kini nga mga babae Taigsoon. Taigsoon, mama. kamembro ni sa atong panimalay. Nga kung dunay mga kadaot ka mahitabo kanila, ikaw apektado niini. Correct. Mao na siya nga ang pag-value nimo sa usa ka tawo dako kay epekto kung unsaon nimo ang pagtratar nimo sa usa ka tawo. Dili lang sa mga babae kundi sa bisan kinsa nga gihimo sa anak mga anak sa Dios. So kung ikaw boyfriend ka ron, yan na kay girlfriend, i-treat ang imong girlfriend nga parehas imong mama. Dayon sa biblical nga pamagi atong naon nga ang Proverbio 31 doon na siya gilatid nga mga pamaagi unsaon pagkinabuhi. Nga ang babae kinahanglan siya mahimong usa doon na siya virtud. Ang iyang virtud nga kinahanglan kay bulo siya sa mga pamaagi nga makapahimot sa Dios. Amen. Bago lang gihimo nato dito sa Mountain View College ang Pink Be Ministry. Beautiful for God. For God. Mao kana siya. So daghang salamat og inaot nga kini maghatag og inspirasyon sa tanan nga nagasunod nini ato ang klase sa segment nga nagahatod og tambag sa mga adunay mga suliran o mga problema. Thank you so much sa atong mga host o atong mga guest karon nga nagtambag sa atong sender langga. I hope kabalo magyud ko nga naminaw ka karon kay ingon jud ka kagabi nga maminaw jud ka this morning. And I hope nga natagan og
sulbad ang imong problema. If ever wala pa galing kanahayagan, you can join us here in Hope Channel. Pwede nimo hian si Pastor Paulo og more pa nga mga detalye ang imong makuha gikan kaniya ug ingon man ka Ma'am Angel. At this time mga kapaglaom, atong hatagan og panahon si AJ Galvez alang sa iyang tipik sa kinaiyahan. Variously rounded, wax-coated in a long stalk that is floating. What's this? Together, let us discover. Ang water lily, usa ni siya ka aquatic plants. So, ibig sabihin, mo tubo ni siya sa taas sa tubig. Na siya kinaiya nga makakuha siya og nutrients sa tubig. Dito na siya nagasuyop sa nutrients nga kinahanglan sa iyang pagkaon plus the sunlight o i-process niya dito sa iyang dahon. Nabilong ni siya sa perennial plants. Once nga mamatay siya, katong iyang dahon malata lang to siya, pero ang iyang ugat ato o iyang rhizomes nga ginatawag, mutubo na pod siya balik o pinaagi pod sa iyang seeds. Sa uban nga mga katawhan, ginagamit ni siya nga decoration sa ilang fish pond. Tungod kay ang bulak aning water lily, humot man ni siya kaayo. So unya, nindot pod ni siya tanawon nga klase sa pagkabulak. Sir, ang water lily ba motubo sa dagat or sa dili pwede? Ang water lily napud say tendency nga makatolerate siya dito, kadugayan ma-adapt ra pud niya ang tubig sa dagat. Dako ni siya makatabang sa atong kinaiyahan. Ang uban ginaingon ni siya nga salot tungod kay maanod man ni siya sa sapa. So mag-cause siya og flood kay iya mangpunggan ang mga waterways nato. Pero sa tinuod lang ang water lily pag matolerate lang nato iyang kadagan, naa ni siya gamit sa atong kinaiyahan. Una, siya ang pagnaani siya sa atong mga fish pond o sa atong mga water bodies, siya ang mo-regulate, mo-tabang siya sa pag-maintain sa temperature sa tubig. Labi nag-init, so mahimo po siyang puyanan o taguanan sa mga isda para nga atong mga isda, labi ng mga gagmay, dili makaon sa mga predators. Ang ugat po sa water lily, dito po magtubo ang mga microorganisms nga kinahanglan o ginakaon sa atong mga isda. Kung wala na siya sa atong mga water bodies, wala na mo regulate o sa temperature tungod labi na karon nga sobra kainit. So nay tendency nga ang atong mga isda mga matay pod tungod sa kainit. Kung daghan na pod ni siya kaayo, makakos na pod ni siya damage tungod kay dili naman makasulod ang oxygen sa ato na mga tubig tungod kay nanay water lily sa taas. Ang ato lang makaingon nga kung gamay ra matolerate lang nato ang kadaghan sa water lily sa ato nga tubig, makatabang gid ni siya sa ato nga kinaiyahan. One of the main reasons that we lose our enthusiasm in life is because we became ungrateful. It is easy for us to start off being passionate about something big, shiny, and new. But what's everything new becomes old. Kini si AJ Santanais Galvez nagaingon, usa lamang kini kabinuhat sa atong Ginoo nga angay hatagan og bili. Kay kini tipik sa balansing kinaiyahan. Panimbaya sa kabuntagon, would like to thank the following: Mr. and Mrs. Emmanuel Mogot, Mr. and Mrs. Max Barre, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Mr. and Mrs. Solomon Gibingkan, Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Francis Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Reynard Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baan, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante.
Daghang salamat AG sa imuhang pag-share no, importante gyud kaayo ang water lily ba that keeps the ecosystem. Ana siya kay importante ang nature sa atoa. Diba? Wow. Parehas sa akong likod. Tanawa sa akong likod wing, tanawa diba? Okay na ana siya. Anyways, Natay calendar sa Angel. Naami calendars nga nagpasalamat mi nila ti Dadak sa pag sponsor ani og Ate Dadak and Kuya Bong Camarello. This is a giveaway. You Yes. can drop by the studio if you want a copy of this calendar. Amin ako, gatong na muda ko na. Nawala na di ay. Diba? Na yung kukinsa ng model kay mong subutan Okay. ako. Mag-Bible trivia na ta. Okay. Yes, ready na itong Bible trivia. Here's our first Bible trivia. What did God use to write the 10 Commandments on the stone table? Stone table. Stone table. Sir 917-811-6670 alang sa atong Bible trivia. Again, Sir 917-811-6670 alang sa pagtawag o pagtubag sa atong Bible trivia number 1. Well, mga kabaglang, wala to naman yung tawag. But for the meantime, panimbaya sa ta. Good morning and happy Sabbath. Greet na ko tanan members sa Mambatangan SDA Church. Ilabi na sa among District Pastor, Pastor Renato Kagampang. Mga panimbaya sa Kabuntagon, sa akong mga kauban sa Vanguard, mga ads, meeting na to karon dito sa Tipulohon SDA Church. Alang sa atong Victory Happy Sabbath. Alang sa atong Victory Happy Sabbath, mga ads from Erning Tinoy. Good morning and happy Sabbath. Panimbaya ko sa akong pinalangga nga mama nga si Susan Ubanan. Sa akong manghod nga naa sa Baguntaas, Bukidnon, si Junior Uban sa akong mga relatives sa Jimenez family o sa Galasanay family diya sa Manlanang Upol. God bless each. Salamat from Kathleen May Jimenez Ubanan. Yes, happy birthday kang Ranelyn Bulala. Salamat sa nag-serenade. Wow. Happy birthday, Ate Rans! Yes. Happy Then, birthday. this is from J. Kevin, Dan Joseph og sa Law Singers. Panibiya sa akong mama nga si Irene Chavosto diya sa Tinaw. I wish you all the best and I love you from Jervin. Panimbaya ako sa tanang nagtanaw sa Hope Channel, sa tanang membro sa Palalan Tablon, labi na sa akong pamilya from Malu. Panimbaya sa family Noel Banone Opena diha sa Opol from Gigi. And I also want to greet my parents. Happy silver anniversary. Wow! It's coming Yes. January Grabe. 23. Silver 25. Yes. Okay, nanatay caller. Oo, 25. Natay caller? Yes. Hello, good morning. Good morning. Wala pa. Okay. Ayaw pag sinyas-sinyas direct. Aniagid karon si Jay Policarpio nagatubang sa ato tungod kay nagulat siya nga i-greet ang iyang mga friends dinha sa Negros Oriental Siquijor Mission, especially sa Malabugas State Church. Naglantaw gyud sa kay Pastor Livie Hermosa og Pastor Caralde. Dayon diya pud sa Negros Occidental Conference kay Pastor Inapan og kang Pastor Von John Sanchez ug sa tanan nga newly elected officers. Salamat and God bless. Panimbaya sa Policarpio family sa Bayawan City ug sa akong family sa Victoria City, Negros Oriental. I love you, Negros Occidental. I love you all from Pastor J. Policarpio. Alright. Natay caller. Ano ba, sir? Okay lang siya, direct. Hello. Direct. Hugot pa direct. Good Murag wala morning. pa gyapon. Sulod. So, padayon ta sa itong greeting. Magkanta sa ito mga birthday. Yes, Sa of ito mga course. birthday. Sir Rex. Rex at Happy 52. birthday. Good morning and happy birthday. Happy birthday. Yes. Si manganta na ta. O sanang mga January celebrants happy Yes. birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Abi na, direct, Beato, Mama nabasahan, ni direct. Lovely Gofan. Direct, basahan na ito na. Ipadulog Lovely kay para ko lang. maklaro. Lovely ko lang. Mama ni Ante, happy birthday. Natay Happy caller. birthday sa tanan na ang caller. Ato na basahan direct kay si Randy Balinton. Nasa gusto lahat din. May masapta na ito yung agi. Hello, good morning. Oo. Birthday technical problem. And the Hello, ma'am. Good morning. Ah, Hello. yes. Good Nana. morning. Good morning. Unsay Good tubag morning. sa atong una nga pangutana? Kamot. Kamot. Kinala ba tag specific? Hand or tanaw. finger. Okay. Okay, ang tubag isang finger. Part man siya sa Okay. kamot Oo, ang part finger. man sa kamot ang finger. Okay ra. Okay. Thank you. Thank you so much. Congratulations. Here's okay, kinsa atong caller? Si Ivan Mark. Taga-asa.
taga Upper Carmen. Thank you, Ivar. Thank you. Here's our second Bible trivia. Who was the first man in the Bible to die a natural death? Natural death. Hala, sa yun na ba? Yes. Ay, tawag na makapaglaom. Okay. And yes, ang revive na sila yung mga greetings diri. Happy birthday, Bichayda good morning daw og panimbaya from Bichayda family sa South Cotabato, Auntie Milia and family of Villa Ernesto Gusa, CDO from Randy, Pamisa family, Lamparero sa Tornino family and Flores family. Ika na sa revive. Ma'am Ange, for dagan pa ka greetings. Oo, una sa tanan no, akong batchmate sa high school, batch 94 sa Iligan City East National High School. Uy, outstanding alumni daw. Kano sana? Atong daw, 1960s? daw. 60s pa na? 94 man Ah, ko. oo, amin akong 60s. I-calculate pag Please siya. lang, be. Diba? Nagimingaw lang ni si Awing Sapo. Yes. So ba? Alright, padayon ko sa panibaya. Good day, ang panibaya ko, tanan, member sa Central Mati, Davao Oriental, labi na among District Pastor Ibaho, o iyang asawa, si Ma'am Nerva Ibaho. Og happy Sabbath sa tanang ang nag-greet Salvani of Mati. Happy Sabbath. Good morning, happy Sabbath. Panimbaya ko diha sa Tipolohon Church sa tanan, mga kaigsunan, Samay Church, Malagna Church, o Titay Church from Jinky Paklar. And good morning, Hope Channel. Greet na ko ang akong sister nga naa nagpuyo sa Vista Grande, si Connie and sis. Ang nag-greet, si Jojo. Okay, Wing. Birada, Wing. Okay. Alright, Panibaya sige. sa Kabuntagon, sila Nicole Agurdera o kang Giselle Bakuro nga naa diha sa Kamaman-an. Happy Sabbath. Og nagtan-aw sila karon. Panimbaya sa Kabuntagon diha kang Valencia family. Good morning and happy Sabbath. Greet nako ang Lamaso family sa South Cotabato gikan kang Ivy Christine Aguilias. Og sa mga Balacanas boys sa Central Church, simba na ta karon pag-ilis na mo. Natay Alright, happy caller. Sabbath. Hello, good morning. Hello? Morning. Hello, good morning. Wala pa direct. Wala Yes, pa. good Good morning sa kalusot. tanan. Happy Sabbath. Panibaya ko sa tanan nga mga kaigsunan sa Palalan Church, Tablon, Sirio. Panimalay ni Joseph Narido, panimalay ni Isael Narido, panimalay ni Papa Lolong Narido, panimalay Laga, panimalay sa Nico, panimalay Lagaa, panimalay sa Nico, og alabi na sa panimilyang Maratas. Salamat. Good morning and happy Sabbath, my dear brothers and sisters. I would like to greet my family, friends, and loved ones who are watching right now the Hope Channel. May God bless us all in this holy Sabbath day from Saini, Florida, Tangob City Adventist. Saini? Yes, good morning. Happy Sabbath. Saini? Panimbiya ako sa akong pinanggang mama, si Susan Ubanan, nga sa akong manghod nga nasa Bagong. Okay. Good morning. Panimbiya ako kay Engineer Joey Todenio and family and all the viewers and staff of Hope Channel. Good morning. Happy Sabbath. Panimbaya sa tanang kaigaunon sa Iglesia Upol. Ilabi na kasi karong adlaw maoeng ka 50 anyos nakasumaran sa Iglesia sa Upol. Good luck and happy 50th anniversary ug salamat sa panimbaya. Yes. Yes, Oglas. Daghang salamat, Boss Rex, Ma'am Jessica. Daghang Og salamat happy gikan birthday kini sa ulit. mga boys nato sa Hope Channel sa pag-imbita nimo sa imong birthday. And also ka Ma'am Daghang Cora kayong salamat. sa flowers na mo. Yes. Thank you. Thank Thank Ma'am you. Cor. Sa Salamat sa effort. inyong support. Og sa thoughts. Natay caller. Last na caller. Hello, good morning. Hello. Yes, Hello. direct. Mata, Gor, bagong mata. Morning. Unsay? Bagong mata. Unsay Yes, tubag good sa morning. itong second Bible trivia? Ang tubag. Hello? Ding, ding, ding. Kinsa Hello. ang pinakawalang Hello. tao. Ma'am, we Okay. only have 30 seconds left. Please. Jesus. Jesus. Natural death. Let us see kung sakto ba ang yung tubag. It is Ada. there is Ada. Okay, thank you, Thank Maya. you. Thank you. Okay, tama na kay si Direk niabot ng kilay. Nagabot ng kilay ni direct, Direk. no? Okay, Ako Direk. panibayaon si Marion Ong. Akong gingon nga driver siya. Dili mga kapaglaom. Member sa Revive. Basig bigyan ko niya. Matar ba ko giligan. Dadaan ka na si Kalipay og pagkamagop sa Tibok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasa kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay ikaw mulahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunay kauban. Magkita uban ang kalipay sa sunod Yes. Sabado diri lamang sa Panibaya sa Kabuntagon. Yay! Taga Iligan, Iwalan, Daniels family, De La Peña, Transmonte, Edelmar nga husband niya og si Maxine ang Siyempre, daughter sa Akong from mama, husband, nagtanaw siya ang karon, akong number ma'am. 1 supporter. Salamat again for Good waking up and morning, bringing Zunten, me here. Impantaw, Pulwa, kang Mama Kuya Lita. Ugong, Ate Samo Maricel, Maison. Ninong Tommy, Ninong Ben, o kang Pastor Bye-Bye. Good morning kaninyong tanan. Yes, ako ba na number 1 Panibaya supporter. sa among Jade o Linlin Abenes, especially sa among apo nga si Benzoy, diya sa Maramag, Bukidnon, gikan sa ilang mama o Papa Inday o Buboy, balakwit sa Nanore International School. Marlon Digamo, Happy Kabaho, and Sabbath and family. so glad that our Hope Channel is now on HD. I can view it clearly on my Wow, television wow. set.
from Moises of Hi, that's Cavite. Ako iwan diya sa Good Bansalan. morning, Sir Moises. Davao din, sir. From Cora Wahiman, Doc. Thank you sa flowers. Salamat. Ate Dana,